Hi guys, welcome to my vlog. Tambo kayo mga tanom. Isang diri lang ni sa among panimalay. Kaya wa may katungas sa bukid. Kaya piritik ako sa baha, sa ulan. Pero ting tambo ka sa among tanom diri oh. Oh, diba? Basta tingulan na nindot kaayo ang tubo sa mga tanom. Among okra perting tambo ka. Wow. Pati mga sitaw. Talawang sitaw guys. Perting wapuha guys. Wow. So dilihad lang jud ang mananom no. Bisag dirita sa atong panimalay. Diba? Nami sa rooftop. Pindot kayo ang pagka-arrange. Dali ra kayo ang pagkuha og mga utanon like this. Sitaw. Nice kayo. Dito dapita. Dito ta dapita. Muna siya guys ang ampalaya. Una bago na siyang tanom pero naanay mga nagsugod og bunga. Muna pila na ka ano. Sobra na isa ka hektarya. Kinsay mangayo og ampalaya. Pero gagmay pa og bunga. Muni diri area na mo diri sa Katanggawan guys. Bisag mo nang utana perting pagkadaghana sa ampalaya. Inaanak ay siya pagpa-plaster sa pagtanom. Na ako diri na ako sa rooftop. Muni mga bag-ong kuan siya oh. Mga bag-o ni siyang tanom, gibutangan nang siya og kuan. Balay-balay. Naara ni diri sa balay sa rooftop pero gwapo jud kay pagka-arrange. May mga bulak pa sa sina. Kini balik-balik na lang ninyo ni. No amo ni diri oh, prestada na mo. Kunindot kayo guys. Kung naatay mga tanom, atay farm bisa gamay lang god. At least mga puslan maingkaman, makapanghatag pud ta sa atong pamilya, mga silingan. O diri nagpared ang mga kamunggay sa kilid. Perting ninduta. Tingala mo kitang atop na magugo sa rooftop. Rooftop. Muna siya ang area na diri sa Katanggawan. Di ba? Indot kaayo. So, walang to guys. Daghang salamat sa pagtan-aw, sa inyong pag-views. Happy Sunday everyone. Thank you for watching. But before that, don't forget subscribe my YouTube channel. Bisayang Kulot. God bless us all.